Gisugdan sab karong adlaw ang mass testing sa COVID-19 sa Dakbayan sa Mandaue. Usa ka barangay wa kaayo makumplito ang 10% nga gidaghanon sa ilang population apan gipadayon lang gihapon kini. Ang report ni Nico Cirino. 496 unta ang target nga iakomodar karong adlaw sa rapid mass testing sa barangay Basak, Mandaue. Apan 244 ra ka mga residente ang natapok ug mihatag og consent. Sa gym gihimo ang testing nga gipasiugdahan sa taga City Health Department. Naka full PPE sila gikan sa receiving area ngadto na sa blood extraction area. Ang blood sample na nila ang sutaon sa rapid antibody test. Matod sa opisyal sa barangay, may mga nagpanaganagyod nga magpatest. Daghan jud kay mo refuse kay kuno tungod kay naguna manggod tong negative. Ang mga negative ba naguna jud sila pero naningkamot jud ang atong mga BNS ko yung sa atong mga barangay officials sa atong barangay Basak nga makakuha pag yun taog more than unta. Gitambagan ang mga na-test, magpabilin sa panimay ug paabuton ang resulta niini. Kung magpositibo, himuan sila og swab test aron pagsiguro. Dunay leaflets nga panghatag sa Maxendro para after sila mag-testing, instrukan sila og asa nila ibutang ilang waste, unsa ilang himuon kay simba ko unya dunay nigat ang mga positive nga ato ang magkuha, so ready na atong isolation. Ang mga mipaubos sa rapid test gihatagan sa taga-barangay ug tag 2 ka kilo nga bugas humay agisap og pagpasalamat sa ilang pagsanong sa mass testing. Usa kanila si Ilsed nga purok volunteer sa ilang lugar. Pag matuod lang wala ko ikuan. Wala man. Yung taangay magkulbaan para naman sa sila sa tukayuhan. Uban ni June Sulon, Nico Cirino, Balitong, Bisdak.